Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B, ang malipayon nga mopaambito sab kaninyo sa minugdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Juan kapitulo 15 bersikulo 11 nga nagkanayon. Kini mga butanga akong gisulti nga na kaninyo, aron ang akong kalipay magpabilin diha kaninyo ug aron ang inyong kalipay mahingpit. Nagpasabot kini nga sama sa gipadayon ni Hesus nga ang iya ang pagkamasulundon sa Amahan mao ang basihanan sa iyang kalipay. Mao usab ang mga magtotoo nga masulundon sa iyang mga sugo makasinati sa mga kalipay. Kita nga mga Kristohanon dili sama sa mga tao sa kalibutan nga walay paglaom sa ugma. Gisulti kini ni Hesus sa iyang mga tinun-an aron ang ilang kasubo sa iyang kamatayon mahimo unta nga malipayon. Kita usab mobangon aron makabaton og walay katapusan nga kalinaw ug hingpit nga kalipay. Salamat og maayong adlaw.